to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo nga mohari unta ang gugma ug paghigugmaay sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa atong mga leaders sa mga nasod, atong leader dinhi sa mga leaders dinhi sa atong nasod nga magpahari nining gugmang Diyos nun. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig higugma nato, pinaagis pagpamalit ani mga slots alang sa katumanan sa ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang ikinahanglan, ilabi na gyud ang kalinaw kahusay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Dios, nga makagagahom among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga hari. Unya miingon ang Ginoo kang Elias kataga Tesbi. Lakaw adtua si Akab ang hari sa Israel nga anaa sa Samaria. Anaa siya sa parasan ni Nabot aron iyang panag-iyahon kini. Ingna siya nga nag-ingon ang Ginoo, human mo patya ang tag-iya, giilog mo pagayud ang iyang yuta. O misulti usab siya nga nag-ingon ang Ginoo, sa dapit diin gitilaan sa mga iro ang dugo ni Nabot, tilaan usab sa mga iro ang imong dugo. Sa pagkakita ni Akab kang Elias, niingon siya, nasakpan mo na gayud ako, o kaaway ko. Mitubag si Elias, nasakpan ko ikaw, kay gibuhat mo man ang dautan at tubangan sa Ginoo. Miingon ang Ginoo, ipahamtang ko kanimo ang katalagman, patyon ko ikaw,
lakip ang tanan mong kaliwat nga lalaki diha sa Israel, mga ulipon ug dili ulipon. Silutan ko ang imong panimalay sama sa pagsilot ko sa panimalay ni Jeroboam nga anak ni Nebat, o sa panimalay ni Hari Baasa nga anak ni Ahiyas, kay gihagit mo man ang akong kasuko o gidaldal mo ang Israel sa pagpakasala. Ug bahin kang Jezabel ang Ginoo miingon, kanon sa mga iro si Jezabel dinhi sa Jezreel, ug bisan kinsa nga paryente ni Jezabel nga namatay diha sa syudad kanon sa mga iro, ug ang mamatay diha sa kapatagan kanon sa mga langgam. Wala pay tawo nga sama kadautan ni Akab at tubangan sa Ginoo, tungod kay gisibahan man siya sa iyang asawa nga si Jezabel. Gihimo siya nga salawayong buhat sa iyang pagsimba o pag-alagad sa mga Diyos, ingon sa gihimo sa mga Amorihanon nga gihinginlan sa Ginoo sa pag-abot sa mga Israelita. O sa pagkabati ni Akab sa gisulti ni Elias, gigisi niya ang iyang bisti, ug nagsulob siya bisting sako, ug nagpuasa, ug nagmasulubon pag-ayo. Ug giingnan sa Ginoo si propeta Elias, nakita mo ba si Akab nga nagpaubos pag-ayo sa akong atubangan? Ug tungod kay nagpaubos man siya, dili ko ipahamtang ang katalagman sa iyang banay, samtang buhi pa siya. Apan ipahamtang ko kini sa iyang panimalay, kun ang iyang anak maunay maghari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaloy kami Ginoo, kay nakasala kami. Kaloy kami Ginoo, kay nakasala kami. Kaloy ako Dios diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy papasa ang akong kalapasan. Hugasi akog maayo sa akong kasaypanan, og linisi ako sa akong kasalanan. Kaloy kami Ginoo, kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Kaloy kami
Luwas sa ako sa kasalanan sa dugo, O Diyos, akong manluluwas nga Diyos. Unya ang akong dila, magsagisay sa imong katarong. Kaloy kami Ginoo, kay nakasala kami. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mo lahat ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala, og dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway, ug pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kun kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran, bisan gani ang mga tao nga wala motuo sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining sugo ni Jesus nga paghigugmas kaaway, mao gini ang number 1 nga atong gisupak. Gilingay mong tupad na sige kag higugma ng mga nangaway nimo. Giing na ko no. Ato gining supakon kay gatuo magud ta nga kon ang tao gani mudaog-daog nato, muabusar nato, nya di ta musukol, nagtuo ta nga alkansi ta. Nga gihikawan ta sa kaayuhan nga para nato. Nga nalimot ta nga inigsukol nato sa atong kaaway, mas dako nga kadaot ang mahitabo. Bari aning gubat. Gubat. Kung ang Russia o ang Ukraine nagsabot-sabot pa lang, nagpaubos pa lang ang Ukraine o wa gyud makigubat sa Russia, ang kalibutan karon dili maka-experience og grabe nga inflation, grabing economic maladis.
Naapil tibok kalibutan. Purti pag yung patay nila karon. Guba pag yun kaayong ilang nasod. Kita na hinungdom sa tasuna din katong sa Marawi, katong gubat dias Marawi, bungkag mangyud tanan. Ana, di ba? Unya, kinisang gubat ron sa Israel o sa Hamas. Tanawa kung sa'y nahitabo sa Gaza, kanang ilang i-feature diha sa social media. Wa man kita dito. Pero ang taga dito, samot na kitingali. Perting gubaa yun. Purti pang patay. Kanang patay. Apil pa mga bata, mga tiguang, mga inusinting, mga kinabuhi na nga matay. Unya ra ba ang nagdesisyon ra ba nga maggubat? Wa gyud mamatay. Ang nangamatay, ang karindihan. Dias ubos. Nakaron, dinhi sa Pilipinas, tensyonado kita against China. Nato sa mga leaders, declare po na bastag, mura ginana ba? Warning na ba? Bastag, matyan ganimi, bantay lang gan mo. Mura bag nagpasingit na ba? Unsa jud kay atong kapasidad no against aning nasurang atong giatubang perti manindakua? Unsa sa inyong paminaw? Nya mura sa kitag mga iro bitaw nga abibahan tas laing nasod. Naman sa mga nasod nga nagkunuhay nagpaluyo nato gabutang-butang sa ilang mga base militar dinhi kay sige. Mao sa nay nahitabos Ukraine. Sige. Kisa may nangamatay maayo ang nag-abiba o ang katong giabibahan. Ang giabibahan mao na unang di ta magpadala na mas dako ang damages, dili ma-reverse ang damages kung magsigi tag-away. Hilingiyay mong tupad ingna din agid ta mangaway nga bitaw ay nagyog pangaway nga naman. Ay, butang na to ha, tagaan ta mog sample. Imong silingan, giaway ka, gikural imong agianan. Ana, gikural. Kay kaaway na kaniya, wa na kay kaagian, unsa imong buhaton? Sa buhaton nimo. Imo siyang ikiha. Imo siyang awayon. Hangtod na lang mga matay mo, digin na mausap inyong kural. Ang inyong agianan, hasta inyong mga naong mura sa kinural, di gyud mo magka sinabtanay kusmo inyong naong ipasa pag nimo ngadto sa imong mga anak, ngadto pag mga apo, kinusmuray to the max gina nyag simbako og sa imong kaliwat sa imong apo ba, sa imo bang anak og sa anak sa dito pikas, magkahigugmaay sila, gustong magminyo. Purti gini mong sukuan, ayaw gid anak patyon tagyon mo inyo ng dayonon, wa mo kay bawong kaaway na nato mo nay galisod-lisod na to mga panuwaya na. Tanawa ang damage ha, grabe kayong damage no, hastang gugma sa imong anak or imong pagumangkon or imong apo, imo nang didan nya. Unsa man na damage or gain? Damage. Karon imo lang dawaton nga gikural mo nya imo siyang adtuon nya moingon kaniya nga naglisod na biya mig maayos among agianan dire sir or ma'am ana nya man siya ikaw manggod kuan man kay ka, grabe man kay ka, daghang libakon man ko nimo sa ilo alang ko ma'am anang sorry gyud kaayo kay nakalitan ko ato. Nya unsa may gusto nimong akong buhaton aron maulian ang imong pagtagad nga rin ako. Ana. Siya guba na inyong balay. Kay kwaon ko na inyong yuta. Unsa may buhaton? Guba dayon. Inyong balay ba? Guba dayon. Nya adto din ka magtukod sa daplin. Payag-payag na lang. Wa na kay Byronos Kurente. Di ba?
O, wapay hasol, sige maintain, kay gamay na mala inyong balay. Nya unsa may mahitabo sa imong silingan nga nagtan-aw nga giguba imong balay. Tungod kay mo iyang gusto. Malipay. Malipay tong buang-buang dako. Moingon to siya, ako'y hawd. Tuog siya nako. Ana mao gitiyo na niyang buhaton. Malipay. Matod pa diri sa unang pagbasa, nalipay kayo sinabot si Akab nga namatay na sinabot. Nalipay kay siya. Didto dayon siya sa parasan ni Nabot kay iyan ang angkonon ang parasan. Gipadad-an dayos Ginoo si Akab ni propeta Elias. Ingon pas Akab, nasakpan na gyud ko nimo, kaaway ko. Ingon dayon si Elias, nasakpan ka kay nagbuhat man kag dautan. Unsa may meaning ana? Unsa may meaning nga ang Ginoo di ay mulaban gyud sa mga dinaog-daog. Kitang nagpadaog-daog og nahigugmas nagdaog-daog nato, maliwat tas Ginoo og mahimot ang anak sa Ginoo matod pa diri sa atong ebanghelyo, matod pang Kristo, mahimo mong anak sa inyong langitnong amahan. Unya kun mahimo natang anak niining atong langitnong amahan, unsay inyong paminaw? Labanan ka o pasagdan? Kusog kay inyong tingog, labanan. Unya buangon kang anak, hastang imong amahan imo nang kontrahon. Unya gikulata kas imong silingan, nya sige sa kag kontras imong amahan ug inahan. Unsa may isultis imong amahan ug inahan? Mirisi. Ni resulta na ang imong pagkabadlungon. O, di ba? Unsa man? Di pa kamutagam? Anaon din kas ginikanan. Una pa tumualiman nimo. Mahirasan nang makatilaw ng panuwayng dako Portisad kasalbahis ng anaka, amo resulta maginang iyang binuhatan, gipulaan nami ug inatiman ana niya. Mao jud nay reaksyon. Pero buutan kayo ang anak, sunod gyud unsay gisultis amahan ug inahan, ay sus duphana sa inahan ug amahan. Unya kun ang Ginoo nga mao'y lapgamhanan sa tanan, ang Ginoo nga bisan ang yawa muluhod sa iyang atubangan, mao na gani mudupa nato, mao nay manalipod nato. Unsay inyong paminaw? Secured ta o insecure? May lagi kayo mamutubag mga children. Niya karon, pangutan-on ta mo usab, mahigugma na mo sa inyong kaaway. Ha? Kita dinhi proven gina ninyo. Niya may nangaway gid nato dinhi, taga dinhi og dili taga dinhi. Kibaw mo ana. Ako yung practice kutob sa mahimo, dili jud ko perfecto, higugmaon gyud nako sila. Hangtod karon kondisyon gyud ang akong kasing-kasing ug hunahuna, ako gyud silang higugmaon. Og nakakita sad mo ana nga ako gyud silang gihigugma. No. Nya unsa may nahitabo nato ron dinhi, nag-anam bagkabati ang atong community o nag-anam og kanindot? Okay, naghigugmaay naman ta. Nya ubay-ubay sa dato mga nikuan ako ni hatag na kog daotan nga mga pagtagad karon. Love naman nato, love na sa tanila. Di ba? Nya nganong adto magita atong magsinigahay kita sa atong mata, magsigitag post anang social media o mga bati kayo mga komentaryo nga pwede ra magidunta og maghigugmaay ta. Di gain. Win-win solution. Na ay mga pipila sa atong mga leaders dinhi sa Pilipinas nga nagtan-aw sa atong kahimtang karon, niingon sila naagyapon sa social media na makita na nato tan-aw sa kuana kay may sana kibaw tas ilang mga pananaw kay mga leaders ba ni sila, niingon sila dili gubat ang atong gikinahanglan. Dili opsyon sa atong kinabuhi ang mga Pilipinos karon ang gubat against China or against asa nga nasod. Ang ato rong gikinahanglan pagkaon, edukasyon,
Hinabang aning ato mga tao nga way mga balay, hospitalization, maayo nga kahimtang sa ato mga eskwelahan. Ana, mo na itong gikinhanglan. Dinhi gud pila ni kabuok nato, siging pamaraig, siging hangyo, pader, gastui akong anak, pader, gastui akong anak. Niabot yus point, kaya din agi na to makaya gasto. Ubay-ubay na gining ato mga gigastuhan din Kay naluoy lagi ta, kay maoy gikinahanglan, dili gubat, dili pinatyanay. Muna ang Ginoo sad, mausad na iyang pangandoy. Nga, ay lang mo pakigubat. Padaog-daog lang mo, kung mudaog-daog yun sila. Ako'y manalipod ninyo, ug ako unyang pabarugon ang inyong kinabuhi nga ligon. Muna ang Israel, gidaog-daog dito sa Ehipto. Ingon lang ang Ginoo, sige lang, padaog-daog lang. Padadaan raon niya tamo og leader. Ani abot dayos Moises. Pag abot ng Moises, gidaog-daog sad si Moises. Ingon dayong Ginoo, sunda lang ko Moises, ay lag karatol. Sunda lang yun ko. Kay ako na mag-igo anak nila. Ada, patay lagi tanan taga Ehipto nga mga buangon. Nawa yun mo gamit og espada ang mga Israelita. Hangtod yun nga niabot sila sa yuta nga gisaad, the promised land, og ni prosper og maayo ang Israel kay gitabangan sa Ginoo labi na gyud sa panahon ni Hari David. Purti gid nilang paglambo kay si Hari David, grabe gyud ka musunod sa Ginoo. Apan sa dihang nagsupak-supak na sila sa Ginoo, si Hari Solomon anak ni David, hangtod karon kani si Akab nga gitawag og labing ngilad nga hari sa Israel. Nahugno ang Israel. Kay matod pa diri sa unang pagbasa, ikaw gidaldal nimo ang imong mga katawhan kay hari man ka, naapil sila sa imong kabuang. Mao ni nakalisod kitang mga leaders, ako sad nga leader, kamo sa mga ginikanan. Mangtas ganita kadautan, ang atong kadautan, ang epekto ana maapil ang atong mga tao nga gipiyal sa Ginoo nganhi nato. Inyong mga anak, kamong ginikanan, kana sang maestra nga buangon o maestro nga buangon, maapil po mga estudyante. Ana, kanisang ato mga leaders, kapitan nga buangon, congressman nga buangon, unsa pa na diha, mayor, gobernador, or presidente, or senador, mga buangon gani, maapil sa tas igo silang kabuang. Kaya ang kabuang nga buhat, ang binuang nga buhat, ang yawanon nga buhat, dunagyoy silot gikan sa Ginoo. Og maapil in town ang mga way labot unta, katubang mga beneficiaries unta sa atong pagka-leader. Mao na ang Pangulo magbantay gyud nga dili unta musukwahi sa Ginoo. Mao na si Akab naapil ang iyang gingharian. Ingon siya, bihagon kamo sa inyong kaaway, pamatyon ang imong mga kaliwat nga lalaki o babae, mupasad ang ilang mga patayng lawas o panganon sa mga iro. Yun ang kangilara na. Tungod na gitos kabuang ni Akab o sa iyang asawa, kinisag yung asawa o sa, kamo bang mga asawa ba? Mga buangon yun mo. Unsay namatya ni Juan nga magbubunyag nga naputlas liog. Ang asawa ni Herodes kato si Herodias nga iyang giasawa-asawa, maoy ni Siba ni Herodes nga putlon ang liog ni Juan. Si Solomon, unsa man say nahugnoan ni Solomon, ang iya sa mga asawa nga mga pagano nga 300 kabuok. Mga asawa gyapon nakaguba sa kinabuhi ni Hari Solomon. Karon niya na say asawa dinhi kani si sana Jezabel, mao say sigig hulhog sa iyang aning bana nga si Akab, haron mo buhat o mga yawanon. Si Adan sad katong una natong tao nga gibuhat sa Ginoo, kinsa man say gadaldal niya kaon atong supak atong kaon, asawa gyapon niya. Karon ra ba ang mga asawa kusog kay mo claim og human right, kamo ba yan nakaingon? Sorry ha? Kinsa masad kuno be nakaingon sa mga bana nga makapangabit? Mga babae.
Siging sulob anang naang mga makita ng ilang mga lawas diha, ma-attracted lang nun hastang pare. Kanya, inig-rape na, inig-pangabit na, dayon mo suko-suko ka mo mga asawa. Ikaw, animal ka, nangabit ka. Nasuko mo anang naa dihang maglakaw-lakaw nga magtupis ra, ana sa stage. Nga i-post pa yun sa social media, and forever it is there. Nasuko mo ana. Mamakpak pa man gani mo. Kanya, nagtuo dahil mo kami, di mi ma... Kasi yun lang yun mo. Nya kami inyong basol-basolon. Nya di mo masuko ang inyong mga isig ka babae. Magsulob ang mugbo kay tanan. Ingnon dayo, hala ka cute, hala ka nice niya og body. Nya kami. Unsa may mahitabo namo? Tabangi mi ninyo. Tabunin ang angayng tabunan aron di mi mayawaan. Da, hilom lagi mo. Nyag maunay na mo sa inyong tari, maunay na mo sa kabuang ninyo, kabi sa inyong basolon. Nganong nangisog mga kapader? Ang madre, tinabunan man ng lawas, ana. Tinabunan, o di na makadaot ang madre. Sunda na ninyo, kamo mga babae. Ato rabang PYCC karon, magkuan ko no sila, mag-outing ko no. Ambot, di ba kani mga buangon ato mga PYCC? Nanimba man noong uban. Kani mo ni Diyos noon tingali, ang wa mo simba, iwan on to ng uban. Mag-outing ko no sila kay pader kapoy kay mistanan sa imong mga sugo niya natuman man to namo outing me. Yes, okay kayo. Unsa pag inyong Panginoon sige hatag. Ngako ra jung gipangayo, ayaw in taon mo pagyawa-yawa mga inday o mga dodong. Basig magyawa-yawa rasan mo. Siging tan-aw ng ilang mga lawas, ipakita gyud maayo kay maudyo kuno nay nindot. Hinumdumi ninyo unsay impact ana nahauyon ba na sa sugo sa Ginoo nga kamo mga babae ipakita na ng inyong mga private parts diha in public and in social media. Mao ba nay sugo sa Ginoo? Ha? Tubag? Nya. Nganong inyo man ang gibuhat? Nya, proud pa kay mustanan na bisag mga lawat dinhi. Pakita-kita gid anang kanal-kanal dinhi. Unsa man gilabot pare nga inyong pakitaon anang kanal? Nagtuo mo di sad mi ana ka mo musubay. Ayaw di magtinabangay ta, maghigugmaay ta. Yes, kaaway na nato ang sala, labi na ng lust, adultery. Atong tabangan og patay kana siya in social media and in our real angkas-angkas anang motor nga mag-igwad pagyud niya hapit wa nay tabon diring sampot. Sa man gyud inyong tumong nya mag-jacket kay init. Unya, oy, tabon ang legs. Sa man gyud inyong tarong pa na inyong utok. Mag-jacket kay tugnaw kay moadto nga to stops ngadto kan tipla mag-jacket pero diri di ka mo panuhoton ana nga mas dagko man ang lungag diri sa ubos kaysa diri sa babaw. Adi day dagko ang lungag sa ubos kaysa babaw. Anya ana man mo suod ang hangin. Kusog pagyud kay dagas motor nya nagbikangkang pagyud ka diha. Perting panuhota. Tungod na sayawanong huna-huna higugmaa ang imong kaaway, ang sala atong kaaway. Unsaon man nato kun higugmao nato ang makasasala, dumta nato ang sala kay tinuod ng kaaway. Di ta magpinatyanay isig ka makasasala, magtinambagay ta, magsinultihanay ta, magdinawatay ta aron mabuntog ning tinuod nga kaaway nga mao ang sala. Muna ingos Kristo, love your enemies. Actually ang meaning ana, love sinners, hate sins. Ang sala mao ang yawa, ang makasasala anak sa Dios, image and likeness of God. Nganong imo mang patyon ang anak sa Dios, haron lang yun mabuhi ang sala, mabuhi ang yawa, pildi na ta. Muna, hate sins, love sinners. Munang gitambagan ta mo mga babae, kay ako maapil sa kus inyong sala.
anang inyong pasigig pasiksi-siksi diha maapil ko kay buangon sa kong pagkatao usahay ana nya inyo pa jud kong tagaan ana inig pangadji nato igtan-aw nato magbasa-basa tag mga Diyos noon nga mga kuan diya mukalit lag pop up nya moingon sa ko nindot sa nida igsunod nawa na ko spasing dito na ko kasi tanong kay sunod-sunod man dai sige sus animal gyud kayo musta na no na magtinabangay ta diha ha nya labaw tanan maginampuay ta nga kining atong nasod nga Pilipinhon diin 80% more or less ang atong solid nga mga Kristiyanos nagsunod ni Kristo mo practice unta tas atong pagkaanak sa Dios dili sa pagkaanak sa yawa nga siging away, siging pangurakot, siging kinawatay, siging inilaray, hunungo na unta na nato. Pero maghigugmaay ta, magtinabangay ta. Nindog na ta. Mga igsuon, mudangop kita ngadto sa Dios sa iyang malumo o maluluyon nga kasing-kasing muingon kita Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia Kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahimong panigingnan alang sa katawhan, diha sa paagi sa pagpasaylo o paghigugma, ug sa ingon maglarawan sila sa kabalaan sa Dios ngadto sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nasuko og naglagot sa ilang isig kataw, makaamgo nga ang ilang gibating kayugot ug pagdumot, magpahimulag lamang kanila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pamilya nga nagkabahin-bahin ug nabungkag tungod sa kawalay pagtagad sa usag-usa, makadiskubre sa ilang naandang kasuod ug kamabination, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, makabaton og kalinaw sa hunahuna, kay naila nila ang ilang talagsaong papel sa ilang pakighiusa kang Kristo sa iyang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makaambit na sa kalinaw ug sa kalipay didto sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Dios among amahan, dawata kining among mga pangamuyo, kaya amo kining gituboy diha sa gugma o pagpaubos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Tungkol sa imo
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagday pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
labi na gitong na biktima karon sa mga gubat o mga kalamidad. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay uman ang gingharian hanggang mugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa ngalan kamu magkamundo, naiusan sa pangigugma, nagabuhat kamu sa akong isugo. Aku kaninyo makiguban. O aku kaninyo makiguban. Danang akong kalinaw, Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nong panalipod. Nya mahitabo rani ang maong panalipod kung ato diyong tumanon ang iyang sugo, labi na gyud ang paghigugma sa atong mga kaaway. Salamat sa nahigugma nato dinhi nga nagsigig palit og slots. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbento, ang atong halin iabot nag 25,895 ka slots, na apay 34,105 ka slots nga available. Nasa taan ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, niabot nag 66 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Ang Mother Mary's Healing and Deliverance nga slot para ni dito sa Capilinia de Fatima sa San Remigio, ang atong halin niabot nag 2,423 na apay 3,577 ka slots nga available, nga tag 1,000 pesos per slot. Nya doon na sa ni 20 slot challenge sa pagpahinungod sa akong ika-20th anniversary sa pagkaordina nako pagkapari karong June 22. Doon na sa tinadawat nga usa ka challenge. Atong pakpakan ang tanan nga namalit niini. Salamat kayo. Praise the Lord. Nya karong Sabado naaman ko'y gamay kuan dire kasaulugan
alas 6 sa gabi ang atong santos nga misa. Pasalamat sa akong pagkapari ug makaabot pa ko ana 20th anniversary. So manganhi mo mas maayo. Nya kun mo anhi mo pagdagid mo og gift. Nya unsa man nga gift, tagsa lang kaslat. Ayaw na nang mga gift nga pagkaon, unsa pa na diha, mga gamits pare, di na na mo'y akong ikinahanglan. Akong ikinahanglan ang atong simbahan nga atong matabangan. Slat ra gyud mao'y makalipay nako karong panahon na. Sagdi lang di mo malipay basta mo na makalipay nako. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kita tanan sa iyang minisyon. Atong daygon ang Ama, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa iya. Atong pagsimba